For today's video guys, prepare ko og mga low calories nga mga pagkaon. Mao ni siya akong gi-prepare. Yan, kangkong og chapsoy. O karong adlaw ang ika-24 kaadlaw sa No Rice Challenge. Bisa pag unsa kadaghan nga utan imong kaonon, di jud ka manabok tungod kay ubos kayo ni siya og calories. Sa vitamina og minerals, may vitamin A para sa mata, vitamin C para sa immune system, iron para sa husto nga dugo ug paglikay sa anemia, calcium ug phosphorus para sa bukog ug ngipon, motabang sa digestion, daghan siya og fiber nga makapadali sa paglibang ug makapugong sa constipation, pampakusog sa immune system tungod sa vitamin C ug antioxidant, makatabang kini batok sa infeksyon ug mga sakit. Pag-maintain sa timbang, ubos sa calories ug taas og fiber maayo para sa nag-diet o nagbantay sa timbang. Pag-regulate sa sugar ug cholesterol, ang fiber ug nutrients sa kangkong makatabang sa pagkunhod sa kolesterol ug makakontrol sa sugar sa dugo. Pamparelax ug anti-stress, ang magnesium ug potassium nga ana sa kangkong makatabang sa pag-relax sa kalamnan ug pag-stable sa blood pressure. Maayo para sa panit ug bukog tungod sa vitamin E ug antioxidant, makatabang sa limpyo nga panit ug lig-ong bukog. Og salamat kay sa mga suporta guys, follow, like and share. Ini inyong katabukikoy, God bless you all.